Mapasigarbuhong gianunsyo ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia na dunay pagsaka sa koleksyon sa business permit renewal karon kung nitandi kini sa milabay nga tuig 2024. Base sa report gikan sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO, miabot sa 1.7 billion pesos ang nakolekta sa mong buhatan atol sa pagsuwat ng balita Enero 10 nin tuiga. Sa milabay nga tuig, mikabat lang sa 1.5 billion pesos ang nakolekta sa BPLO, masubos kini og 12% kung itandi karon. So ang atong business permit renewal collection is 1.769,803,131.57. Okay, if you compare it to the same period of last year, we have more or less, last year was about 1.5 billion. So we have an increase of 200 million for this year, or roughly a 12% increase over last year. So nisaka-saka sa gamay ang atong tax efficiency when it comes to collection by 12%. Kabahin niini, di mo minus sa 1,000 ka mga establisimento ang nadugang karon sa listahan sa BPLO. Timailhan matod pa kini, nga subli nang nabalik ang maayong dagan sa ekonomiya sa syudad ug mas masaligon sila nga magbukas og negosyo sa dakbayan. Kini ang balita. Nova Yanson, Cebu City News.